Laing truck na usab ang nadisgrasya sa giilang killer highway sa Makilala, Cotabato, alas 3:30 kaganihang kaadlawon, adlong Martes, Marso 11, 2025. Sa impormasyon sa Makilala Municipal Police Station, nagikan sa Davao City o padulong unta sa Kidapawan City ang forward truck nga adunay karga nga mga kabilya dihang pagabot sa sitio Flortam, Barangay Batasan, Makilala, nawad-an kini og brake. Nabalintong ang truck og nahulog sumubo nga pangpang daplin sa dalan. Nasamdan ang ulo sa driver og naipit ang tiil sa helper nga sakay niini. Gina sa kapulisan ang driver sa truck nga si Rudy Otsesa Sayaw, 56 anyos, residente sa Barangay Fatima, General Santos City. Samtang gila ang helper nga si Erwin Ado, 29 anyos, residente sa Polomolok, South Cotabato. Pasalamat po sa wala incident nga nadamay sa mga insidente, no. Only self-accident like yun, no. Isa ka driver o isa ka helper, no, nga maong stuck dito sa sakyanan, naipit, no. So actually na-rescue naman natin sila, no. Mayo man lang ang kaitan, no. Nalang sila mga fractures and laceration. Hinoon, luwas na ang naangol, human miresponde ang mga personahe sa MDRRMO. Kahinumduman nga sa miaging simana, usa ka elf truck ang nahulog sa pangpang, human nga nawad-an na usab og brake sa National Highway Old Bulatukan, Makilala. Gipasabot sa kapulisan nga sagad sa mga malambigit sa disgrasya sa dalan sa Makilala, mga taga-silingag dapit og dili suhito sa lugar. Tunod po sa mga wala sila na suito sa kaungkalan. So kung mga passerby na sa tuwang area, yung gamit o sa itong highway, no, pagdalsa. So isa po lang atong area na ang highway is slippery road, kung hindi ka dagsanti down to Poblacion. Kung ikatulog ka, no, inag-aglakit mo iskatlawon o bibili, nanagid kayo tunod kayo, paubos kung siya na area. Nalingkamot usab ang kapulisan, katambayayong ang lokal nga panggamhanan sa paghatag og information drive sa publiko. Ingon man, pagbutang og signages sa dalan. Nalingkamot ang kapulisan sa paghatag og information drive sa katawhan nga nagbutang sa signages to remind our drivers kay karamihan sa itong highway, no, ginatawag na ito killer road, no, kay tungod kay daghana ang pagsan ng kinabuhi karang dalana. Halos, no, every week, no, maagi tayo matala na disgrasya every week. So mo nang ginapalit ka mo sa PNC and the local government unit. Lauman usab nga mahuman na ang nagpadayon nga road concreting sa Makilala nga nagpalapad sa highway nga posibleng makaminos sa disgrasya. Pahimangno sa mga otoridad nga mag-amping gyud pirmi sa pagmaneho, hilabi na pag-abot sa mga kurbada nga highway sa Makilala. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe!